Okay, kung naata sa stock nga JP Morgan and Chase, kining bangko siya no sa US, dako ni siya bisig asa ni siya sa US. So dito ko sa Florida, isa ni sa bangko nga unta akong i-average sa nagtrabaho ko sa Florida, pero murag stricto sila gamay no. So dito ko napaingon sa lain nga bangko, pero gahi siya kanang establish siya nga bangko sa US. Pag ubos gid niya nakapalit ko sa presyo nga around 153, no? 100, oh. So dire siya. Pagbagsag niya ani, timingan ako. So karon nisaka na siya, oh. So karon, siyempre lang kay ginagmay man ta nga trader, um, ato ning ibaligya, oh. So baligya na to 2 pounds ug 20 pence. So kung sa peso pa, kung murag 140 pesos siya, no? Kung sa ato, so sa Philippine peso siya. So okay lang. Maayo siya, kuan, hinahinay. So karon ang kining JP Morgan nag-expand sila sa UK, unya gisudlan nilang UK market diri sa Europe, o karon naa sila murag app-based bank lang siya, no? Pero sugod-sugod na, di sila mosulod. So karon baligya nato kay syempre gusto tang pangkapital kay nahurot na ako og palit ang ang kwarta sa akong ante kay kini nga account sa ako ning ante, no? So karon baligya nato. So kasagara kung mabaligya ako ginabinlan og kuan kwarta nga isa ka pound para pag-monitor og presyo. So karon ang baligya nako is 21 pounds og 16. Ana lang. So 21 pounds and 16. So ano lang, may lang makakwarta ta. So 21 pounds and 16. So naigamay nga kuan. Oops. 21 pounds and 16. So kana usahay di siya mosulod. So gamihan pag ginako, oh. Tanawa, oh. Kinahanglan ang imong presyo nagig kay 1 pound, makita na nimo diaw kana siya. So atong ubsan para makasulod siya. Sell, no? So 0.17 16 sa to ganina, ha? Kalimot ko na. So di siya masugod sa 0.171 ra ang kuano sa 2104. Uy. 049 16 butang nato sa kana siya. Oh. Pagdako-dako ra siya gamay, no? Adjust na to. Oh. Murag nisaka galing ang presyo galing ani, ha? O kana 2116 tanato na, oh di siya pwede. So ana lang. Muna atong baligya karon. So ang transaction fee is 3 penny, pero okay lang kay makita man ta. Oh, kana, oh. Executed daw. Executed. Oh, kana siya. So karon check up po nato kung pila ba gyud ang atong nakita sa pagbaligya ani. Check up nato sa history, no? Oh. So ita nato sa history dire nga mo na itong kita 2 pounds og 13 pence. Translate nato na sa peso, 2 pound 2.13 share times 65 ang exchange rate murag 68 pesos, 68 ba na 65, mga 138, yeah, pesos. Okay lang, no? Hulat-hulat ka, kwarta ka na, wala, okay lang siya. So kana lang, ha? So mo na ang kuha nato sa JP Morgan, no? So kung maubos na po na siya, so kung tanaw nato na siya din, pinakataas siya, all-time high siya, no? All-time high siya sa JP Morgan. Kaya, ano na lang,
kuanta kay wa man kay tay dako ang capital. So kana pagbagsak kana sa JP Morgan, palit na pud ta. Aron pang trading lang, ha? Nya anak. So, okay boss, maayo kung nakatuon mo sa akong kuan, ha? Kita di mo ba na ako nga ma-investment din eh. So, ano lang, ha? Ayo-ayo.